Be, kung makatawa, wala nang bukas, be. May bukas pa. Anay, tanay, tanay. Ulot, tiyo. Anay, tanay, tanay, tanay. Anay, tanay, tanay, tanay. Alam niya pag binibidyo siya, tapos pag pinikuhanan siya. Nagpapakit ng gusto. Tingnan mo dito nakatingin, di ba? Tingnan mo. Ano Anay, tanay, tanay, tanay. Tawa ka ng tawa. At tawa ka ng tawa. Anay, tanay, tanay, tanay. May kiliti. May kiliti sa katawan. May kiliti sa katawan niyan. Tik, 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 tik. Tsaka sa tenga. Tingnan niyo yung ginagawa ni Nikki. Anay, tanay, Ay, tanay. nakatingin. Nakatingin. Tingnan mo. Ay, gusto Pa-cute. niya sa camera. Oh, pa-cute. Pa-cute, pa-cute, pa-cute. Anay, tanay, tanay, tanay. Pag ikaw kinabagan, konting tawa lang. Oh, utot na. Ano? Magwawala na. Anay, tanay, tanay. Saan mo magtatawa na? Tingin na tingin sa camera. Ulo. Wala.